ang atong i-celebrate nga birthday nakasintro gyud sa pagkatao nato nga dunay lawas. Gilingay mong tupad ina kanus imong birthday. Ibutang gyud ang tuig. Ibutang yung tuig ba? Kaya narabay uban na to, maingon akong birthday, November 24. Unsang tuigay? Secret. Kaya nga itong gisukod-sukod, kanira yung birthday sa lawas. Pero di kita mo huna-huna, kanus ata na tao sa Espiritu Santo. Kanus amanta na tao sa Espiritu Santo, sa Espiritu. Pagbunyag. Nya kaya nga atong sigihag hinomdom kanira mang atong pagkatao isip na ay lawas. So ang ato sang pangandoy lawas nun. Sige ra sa taghuna-huna unsay gikinahanglan sa atong lawas. Mura kina. Nya ang ato sang saligan, ang ato sang ilhon nga importanteng mga tao kanara sang makahatag nato sa atong lawas nun nga panginahanglan, makahatag og kwarta, makahatag og kalipay sa lawas, kalami sa lawas, kahayahay sa lawas, security sa lawas. Ana mao na ang mga asawa magsalig sa bana kay ang bana kuno'y makahatag nilag security o kalipay. Nyag ang bana mutabok na sa silingan, tuan na portinang sukoa. Di ba? Lingi ako sa imong tupad. Yung na kinsay imong gisaligan ron. Kinsay gisaligan imo aron ka malipay ba? Kay kanang imong gisaligan aron ka malipay, mausad na'y makapaimpirno nimo kung tintalon ka diya siyawa. Masuko man ka, mangigi man ka, makigpatay man ka, kay mao ko na imong gisaligan. Di ba? Unya ko nang imong balay mo imong gisaligan, di inig-ingon nga gubon taning imong balay kay maagi anis karsada inigway dining, patay tani, bayari ginagsakto, di mo bayaran, di ko na ipaguba, bahala nag national highway na, di ko na ipaguba, himuon pa na akong tindahan. Naman na itong nakitaan dire uban. Kung ang imong gisaligan, ang imong trabaho, nya, dili ka ma-promote, ang na-promote hinoon kadto hinoong imong gitanaw nga dili angayan, masina na ka, sige na kagyaw-yaw. Kung ang imong gisaligan, kwarta, nya naay mukawat sa imong kwarta, na makigpatay ka, bisan ngay ka ng utang, paninglon magay nimo. Di ba? Mauna sa unang pagbasa, ang gisaligan sa mga bag-ong magtutuo katong tinuod nga nagtuo ni Kristo, katong natao na diha sa Espiritu sa mas mga apostoles o sa ilang unang mga sumusunod, unsa may ilang gibuhat, ang tanan nilang mga kabtangan ilang gibaligya nya ilang gihatag ngadto sa simbahan nga ilang gisugdan pagtukod o niya wa na sila yung mga kabtangan nga ila, wa na muangkon kuno matud pa sa unang pagbasa nga ako'y tag-iya ani kung dili ang community na tag-iya. Kanindot ana kaning atong simbahan, kaning atong gisimbahan ron kisay tag-iya ani. Ginoo, mga parishioners. Ang tag-iya ni parishioners, online o territorial parishioners. Nga naman, kita mang tanan nagtampo ani. Wagi mo ingon dinhi usa nato, ako'y nagpahimo anang tanang bangko sa San Vicente. Ako'y nagpahimo anang retablo kanang tanang stained glass diha, ako'y nagbutang ana. Why usa nato bisag kinsa pang datua dinhi, why makaklaim. Nga naman, nagslat-slat ta ani. Di isan makaingon ang usa nato, og di pa tungod nako kay porting dakuan ako gipalit nga slat. Di na maingon ana,
Oh, yagyod pa ingon ana. Kay kasagaran diris na malit nga nahimong dako kayong kantidad, mga labandira ang uban mga driver sa balhabal, ang uban taxi driver, ang uban manunopi, ang uban gani mga buta nga masahista lang. Ikaw nakatampo sa gamay makaglawas, pero ay lang pagpagarbo diha. Kay di sad ka katupong sa gihimo kanay mga sobra naman ay mga 300 million ang atong nadawat, dala na diyan ang kilid, makaklaim ka nga ikay naghatag na. Katulay sa liga ng imong gihatag, di ta kaabot ang kantidara. Ganang nabarog na atong kumbinto, nya ikaw ragi sa ligan, na butlang. Og mauna siya ang timaan sa bag-ong matao. Unsa man? Dili na maghuna-huna sa kaugalingon lawas, kung dili ang lawas na nga mistiko ni Kristo, the mystical body of Christ, which is the church. Nga ako ug ikaw, unsa man? Equal ang atong right. Ako ug ikaw magtinabangay, ang ako gikan nimo, nya kanasang imo nadawat nakatampo sa kuana. Pasabot wa nay tag-iya nato sa atong mga butang. Mo na ato dinhing meaning aning slat-slat nga haron inig kahuman sa event, way usa nato nga moingon ako gyud ato. Bisan sa hunahuna di jud ka kaingon ako gyud ato. Kay dako man kayo nga igsuon, mauna siya ang tinuod nga gipasabot ni Kristo nga mataw ta pag-usab, nga dili na ta lawas nga individual, kung dili kabahin na ta sa mystical body of Christ. Og ang mystical body of Christ, ang lawas ra gyud ni Kristo ang makahatag og kalipay sa amahan. Matud pa ni Kristo, way nasayod ug unsay tuas langit gawas sa nanaog gikan sa langit. Kasabot ang makalipay sa kasing-kasing sa Dios mao ang atong pagkasakop nining lawas ni Kristo, kining katilingbanong paghigugmaay, katilingbanong kabalaan. Unya unsa may mahitabo, ang kalibutan musamot paglambo basta magsige na taghigugmaay sa usag-usa. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to atong tubag? Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Kana bang usa na lay atong hari ang Ginoo? Karon daghan kitag mga hari, mo na naggubat na lang atong mga hari. Siging gubat kay hari ko diri, hari ka diya, patay tagkin sa gitinuod atong hari. Maggubat mga bungkag taway. Kana sa nasod pa lang na. Unya naman siya maghari-hari diha sa silingan. Ako'y hari dinhi, may sa tong usab gab saka hari sa ko dinhi. Mag-away sang managsilingan. Nya diha sud sa imong balay, naamo siya maghari-hari. Moingon sang asawa, ako'y hari. Moingon sang bana, ako'y hari. Naaway sa gyapon ang banag asawa. Nya diha sa imong kaugalingon, naamo siya maghari-hari. Moingon ang imong kilay, ako'y hari. Moingon sang imong kaning kamot, ako'y hari. Kiskison ti ka. Mao na. Mag-away sad imong kaugalingon. Siging hari-hari, mabungkag ta. Pero usa na lay atong hari. Matod pa ni Kristo, kung iisa nako gikan sa yuta, pasabot kung patyo nako, anha pa ko makatigom og mga tao. Pasabot, dili ta magkahiusa, basta dili ta anda magpakamatay para sa usag-usa. Usbon ako ha, dili ta magkahiusa, basta dili ta anda magpakamatay para sa usag-usa. Sa di pa ta manindog, lingi ay mong tupad. Ing na tanaw nako, tanaw nako,
angay gyud kang pakamatyan. Ha? Ambot lang, wag yun isunod. So sige, nindog na ta.